Bantay lang itong tawhanan lagi. Muli lagi to ron. Wala itong tawhan ko. At nga itong tawhana diri. Ano yung tawhana? Buang ay. No. Lab. Lab ka ron. Malabhan ti ka ron. Asa ang kwarta? Asa akong kwarta nga akong gitaguan dito sa kabinet? Imo na sa gisugal? Ha? Oh. Dito imuhang kwarta ha? Ako atong kwarta ha? Ako atong kwarta. Lagi mo ha, lagi. Gipasagdan na tika sa imong kwarta nga isugal na nimo akong kwarta. Ayo hilabti kay ako atong hinaguan. Na sa makita man ako. Nya alanto bisin na pananagana ko baga makadaog dito yung nagtari atong mga kanang mga bantam. Nya napildi man, napildi. Na nakadaog ako pag una kaduha niya. Katulo ka apat na pildi man. Undang-unta ka ni undang-unta kay balo kan malas ka anong sugal. Daghan na kay kag utang oh. Unsa man taon ka oy? Nya kanang lab ang kwarta pura ba nga pakupta ni Abay Albert nako kaya kung nagasto. 1M to. Kung kanang style mo oy magdugay ni babae nimo. Nya imo na kong buwagan. Ingon day ko. Sana all. Ingon kang di magdugay god. Imo kong biyaan di ay. Iningon day ko. Oh. Mo gusulti na. Bisig niya na kalab kay tika oy. Sana all. Pero ang kwarta ba? Kay pagibag to na ko niya imong gigasto. Amangit na kung paagi oy kay ato na ni pariban. Hindi na makakinala magpariban sad kay gwapa naman kay ka. Muna ba dyan paagi, oy? Ako atong ginagawa in town, oy. Kapag kasi ko ang uling, oy. Sige lang, sige lang. Nagkaburching na taon, nung kamo ta magkakwarta, nung kamo ta pariban. Nagsalig mong gawa patay anak, pero hurot-hurot sa kwarta. Ana, sige ayaw niya. Sige, oy. Sige, oy. Hindi mo agi, oy. Ato na ta sa sud na ta sa sud. Isa sa to imong gihul mga kwarta nga, imo na pong gigasto? Albert, saan sa to siya iyang bumbong gidana ko kay bawo nga nagasto no nako noon, apre sa tari. Pila? 1M lagi. Nabunga. Mabayran na mintras buhi pa taning kalibutan na. Mabayran ta tanang utang. 1M, magkabayad ka ng 1M. Ha? Wala lang kay piso, ganin, bisig piso, wala. Ano tayo kwarta? Unsa mo yung kanon ako? Kana imo ha? Mabusog ko na. Sugra. Ito na nakuha na Yang oh. kabuan. Ano ito sa sud natin magtiwas lang ta dito away kay masulungan ta to masilingan. Dapat mong kain tawag. Basta kikasunay mga karakuhatan. Sa kanisiya, oy. Basta ito ni mga lista na. A few minutes later. Oy, nagkakanay. O sa pagkanay malimsan itong karana, oy. Kaadlaw, manilihig. Kaadlaw po na sagbok. Away po ah. Ay, nga naman, ya. Ka, dumno ka asang balay ni Cesar? Cesar Aplido. Tulagan kay ba? Ay, Cesar nga laagan. Naag ka ni, narguhalan ni Diarya. Narguhalan sunod balay, iyahana. Oo, Diarya. Salamat kay ha. Wala sa pa yan. Ayo, Sar! Uy! Bukul magkanaan na ka diyan eh. Ikot. Bay, ito katawa man dayon. Kanang Di, ang kwarta akong gari. ako lagi bay. Kay bawo jud ko maari ka bay kanang ang kwarta wala. Sukuan lang bay kanang nagasto mo. Ay, nagasto ay ko ana rason na. Kung di ka kabayad, ana, ipapriso ti ka. Maolit man eh. Ay ayaw sad bay, ayaw sad kinang masturyahan ra mi nato. Maisturyahan. Maisturyahan ra paagi mga butang. Di pa kukta na ako. Ya uno na gisugal. Yan na mo nalimot mo ko bay bag tuong ako ato. Da nakadaog. Gyud. Nagdamgom ko to aging gabi ko rin kadaog ko 1 million ba nagtuo ko maon na to. Ay, sus, dili na nga rason no. Tapaw ra nga rason na. Basta karon bayre jud ko siguro. Bayad yung kwarta Di, bay. mangita kag pagi kay di ka mo bayad ron. Aw, ipapriso jud ti ka. Ayaw bay, ayaw lang yung taon bay kay taon man taon na ba. Sana ako pagbayad o ipapriso sa kuno mo. Ano mo bayad sa 1M? Ay, sus, balag di ka kabayad basta adto ka sa prisuhan. Wala man siya na priso sa utang bay. Aw, kung way na priso sa utang, karon ipapriso ti ka. Ako ay primero. Aw, ikaw may primero. Ayaw sa bay. Ay maluoy ka bay. Kung ano lang bay kanang ani na lang bay. Kanang bay kanang ulitawam ka no.
Oh, litaw. Di ko ganang babae po. Laki. Samot! Kuan bay kanang ako asawa lang ako ibayad ba. Ako ang kay bawa kay akong asawa bay daghang kay nang nag-apas na bay daghang kay naglaway. Ay, Lami kay akong asawa. bay. Lami, sus! Oh. Makaasawa ka kagilami. Kasi pag pana ko na magpila ko babae, di ko na babae. Oy. Wa ko mahangol babae. Mao bitaw wa ko magbinyo. Laki karon mabay. Adi po. Tara. Basta, ay di na tanang mga istorya. Gusto na ko kanang So, sure ba? Kita ram ginduha dire bay. Laki kinahan mo. babastro ka. Dili bay Aw. ako Tanong nga ako bakit? bay ka nang ang asawa na ko ibay. Di lagi ko na sa asawa. Lagi kiposo. Maka asawa ka kagwapa. Sus, purya gaba. Kaan bay kung wala lang gyud ko naagiog ka ng mga kanang pasmo bay di man ko ang itsura nga sa unagod. Di, di. Di na. Love, sabi problema. Ay, kinsa man kinsa. Ako aning mahal nga asawa bay mo ni ang ta akong ibayad nimo nya. Unsa? Mao ni yung bayad nimo day. Okay, okay kay bay oy. Sarap, ako nagbayad sa imong utang. Okay, ikaw na bay. Labi, nakikagasawa. Wala ina bitaw tika hindi man ka motuugod. Nya ka nang love ka nang. Love ka nang. Love man ka ko nimo. Di man ka kagusto nga kanang mapriso ko. Dili. Oh, mo gani. Ano si Albert niya? Ano utangan ako 1 million. Ako utang ko na ba? Mana kanang di mo kakagusto nga kanang maputol ang atong relationship ba? Dili. Oh, mana kanang ikaw. Ako magpagayro ni mo. Kana para lang ma-impas. Love para nagka-impas. Wala na tayo problema. Love ha. Ay, Kuha na bitaw na. 1M. 1 year man 1 year bro. 1 year. 1 year. Love, ano ka masulti dayon nga mao din ang asawa bay. Mo ing na bitaw tikal. Bay. Oo, 1 year. 1 year. Sige na. Bay. Love man ka ko Ay, nimo. ay, Love ko nimo. Kanan day. Oh, love lagi kay. Ikaw gusto mapriso yung bana. Dili. Love na ako siya. Oh, di, kung di ka gusto nga mapriso, aris ka na ko 1 year bitaw. 1 year bitaw. Agwanta lang laba. Labay. Agwanta kay labo ka ko nimo. Sige na. Sige na. Ato na kuyugan na bay. Ako na bahala ano bay. Sige bay. Ako bahala matuman ano bay. Sige bay. Iba. Lab, ay kalimot laba. Mag-video call lang ta sa Facebook, mag-chatta sa Instagram, Yawa kasi sa. mag-retweet sa Twitter. Ha? Laban lang lab, laban kaya. 1 year lagi kaya ra na to 1 year. 1 year ka na, laban lang ha. Nagkasunod ha, nagka-impas 1 year 2024, 25, inag 26 akong amigo na sa da. Laban lang yun di alam. Maimpas lang di atong utang. Laban! Sige ko lang.